ti bisukol. Ne, dagiti kakadwak. Na hilig dati bisukol lagi ta. Sumusultop na mula. Madama iti padpadan mo gamin. Sungado ti bisukol data. Warm up tayo eh. Warm up. Oh, warm up ka nun, ikumare. Let's go! Hunting-hunting ng pisokol. Oh, nagita ti kakadwaan eh. Nagsisagsida sa mga big parang pisokol. Oh, libre manan ti masida. No kastilaan. Agarte-arte. Ato ti masida. Kasta. Oh, ne, kakabsat ne. Nagado. Ay, apo, nag-iwasad. Sidaan tayo, manan. Ay! Eh, nasugat. Ganda na alamin. Oh, nag-iwasad nga alas naman ne. Adon? Ay, Ay, sobra. Ay, may sabilog din tumbang na dahito. Ay na. Oh, may sabilog din tumbang na dahitan. Kita nyo mo. Pang may sajin dahito yan. Ado pang pulutan ata. Buwanta kay ka na eh. Lima kay dapat 20 nga silaw. Hapa na kita! Kamu na yung dituin din kayo. Nandaman! Dahil ka doon eh. Nga talaga tital-talon. Nya. Nay, awanan na ah. Ora mo nga buguungan data. Apan amin ditan. Ouch! Ay, makabandog mo gaya. Nagsayt-sikit nga ko. Ang tumaw. Gaya na. Diyos ko ayan. So, ito ko tayo panagpasin. Pagin na naanta. Dagdaga ka na yan. Manso man na. Kitap ni Mayor ang pulit Ta. Apaw. Dumot ton. Eh, pisok mo dito yun na. Ito ang kakak. Gagayot kita. Naglag ka mo gaya. Wala, Surpong ka mo gaya. No, kumiti sa kanya. Oret. Kasi pagkat siguro niya. Nasupnot ka. Sabali nga shoot datan. Wala, di malaglag ito. Ito. Wala ka, mailimot na mayoran. Di ba rin ito si Kantura, sulsulto. Mayang karog, pare. Yun. Malagip na dagiti kadak ti sulsultok si ka. Nyo na umatan sa madagiti kadak kag tito taon. Jay sana nagkatun sa biso ko dyan eh. Taigad. Ta. Apa kasi tatagal at piso ko. Anyati. Mayora ka na. Napa. Ay! Apay. Apay, ito ko na. Kadong piso ko ni Jay ko na. Kanga ko na. Apay nga rod. Ay, natay pa. Wala. God. Kita man tayo churam. Hmm? Hmm? Ne. Ne. Kapsad na taon. Wanan. Antay yun. Sabi na, no? Wanan. Kahit Tabulabog mo lang. Antay yun. Naan. Awan. Awan tagi tikadak. Nalos doy dan. Kakapsat. Agawid kami. Agawid kami. Ta medyo na 3/4 ni Muton. Half. Nimis kilo ka. Awanan. Pag tagi tikadak. Lalo man niya kumapsut ka damdaman ata. Bisukol mo. Pramta. Awanan. Nagkakatulday tanak. Apa yan? Gisla kailan matumba matidagsunan. Ne? Ang kapsad ko rin, mare. Ako mo gamit ibang pagkakinsaan namin kasanungan. Kala. Kahit kaming kakabsat, hintay agluto. Makita yung tutiputahe na dito. Adakat ang sisig. Baka di pa inaraman ng sisig nga bisukon. Adobo. Baggoongan. Kasi ay kakabsat. O, kita nyo tidanom dito yung may apo na eh. Ay, naglamis ko. Nagpintas. Aga po dyaban bantay. Pwede naman dati bubramtan. Talaga nga mading makuka dati. Nay, dalo pisa. Nay. Hangkag kaw.
May ang karte ginaubing kumare kasi kasi kami ang lug-lug-lug ni Gasto. Apa? Tanong na. Lagkaw-kaw ato yun. Nakatama ang lima ako. Kaya niyang galit nga tayo sulat at kumapot ka niya mo na. Wala pang sumsum ko pa. Lalaw ko sila. Sila puloy papitlak sa kong. Nagapo ka ng... Nagapo ka ng ata. Bala na to. Nakadikos ako. Okay, let's G. Let's G. Ay, mapindas ka na pa mo. Ang gayon, sa maroon na to. Nakpa iabog dagi itik ko. Ang gayon. Okay, go, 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 go. Bye-bye. Bye-bye.